Maayong adlaw day mga koys no. So maayo gyud ang atong adlaw karon kay gihatagan ta og maanindot nga panahon. Alright. Karon nga adlaw mga koys no, November 14, 2024 no. Mao ni ang akong adlaw nga natawhan. Og diri na ako isaysay ang akong kinabuhi kung si kinsa gyud si Kuya Berhel. Alright. Ako si Kuya Berhel, usa ka seaman, pero diri lang sa Inter Island. Nanikay sikay para sa pamilya aron mabuhi nako sila. Bisan sa kapobrehon, malipayon lang gihapon. 1, 2, 3, start! Happy birthday, Siam! Kay gisudlan man nako ang kaminyoon, ihatagan mi og anak nga malipayon. Kung unsa may atong kapalaran, pasalamat gihapon ta sa kahitasan. Kining tanan, plano man. Birthday day sa akong anak ang akong gipakita, kay wala pa man tay handa, kana lang usa. Kani nga video nalipay ko nga nagsud-o nga duna ko'y anak sa pangidaron nako karon nga 31 nako. Usa pasalamat ko sa akong pamilya nga andam kanunay nga mosuporta sa ako bisan pa man usahay nga naa ko'y kalapasan pero inyo kong nasabtan. Banako, pasensya na ka. Usa ko kamalipayon nga tao pero usahay pod usapod ko kamagul-anon. Meow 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 meow. Palit mig mais karon mga koys ngaon mi. Daray. Mura kog istriktohon pero dali ra ko ikabanding. Unsaon man na nato nga strikto man kayo kog naong, wala man siguro ko gihadla ni atong pagkatao nako sa akong pagkabata. Barato ra ni mais ni ate diri tag 15. Nasay tinanok. Simple ra kay ko nga pagkatao, mukaon ra kog bisag unsa kung hatagan ko ninyo. Daghan kay kog pangandoy sa akong kinabuhi, labi na sa akong pamilya nga matabangan nako sila. Maong nanikay sikay og naningkamot kog trabaho diri sa Hagnaya. Ang atong mga amigo, dili pod lalim ang magsiman kay kahuman nimo giskwela na ana po'y mga trainings na perting daghana. Maayo man gani na ay nagpaskwela sa ako ug nalampos nako ang akong profesyon nga akong nakuha karon. Nagdako di ay ko sa pamilya nga kapobrehon. Tauna gamay pa ko, halos dili ko makakaon. Pero pasalamat ko sa akong mga silingan, mga iyaan nga maoy ni Atiman ug maabot ko bisag asa na lang. Pero wala ko na discourage sa tanan kay pasalamat gihapon ko nga gipakatawo ko sa akong mga ginikanan. Akong papa ni panaw naman, akong mama ug akong pamilya maunalay akong tabanganan. Di pud lalim ang magsiman oy. Lipong sad kaayo oy, labi na kung dagko ang balud. Alright, sa pagkakaron maulang usa ni ang akong ipakita kay kung ato paning subayon sukad sa akong pagkabata, daghan pa kaayo tang mga isulat sa ato ang talata. Diri lang usa taman ang atong istorya kay puhon paabuton atong ukayon ang drama sa akong mga kagahapon. Alright.